So shoutout mga katuto no, sumayong-mayong hapon sa inyo tanan diha. So naawat mo sumayong panagway no. So karon, okay for today's videos lahi na po dito video karon kay ngano. Kay ano mo ni? Gipang UTI na yung mga kauban na mo. So mga amig butong, kauban na mo si Roy Roy. Roy Roy. Roy. Oh. So mga amig butong karon kay ipang UTI may tambal mo na sa UTI ni mga butong no. Para sa sakit kay utod kid. Halos di ka tulog, di ka bangon, di ka higit-talog. Sobraan. So mga amig butong, sa among butong kuan kaniyo. Yan yung mga butong. So ito mga katuto no, so atong buhaton karon mamutong ta. Tuwa mo ko na unang line content ro basic kay basi kag show. Nahag-show. Oh, dapat na ito yan. Gini, pispili sunod. Ay. Oh, ligo ito ka, punong. So, karon tanaw na mo ni diri punuan na kani punuan na. Ano tagiya? Kini, Mubuan. o ni kani punuan na. Kasi Dahil tagiya na. ha? Tawag tamubuan. So, paabot ata to kay iniabot sa mga maguwang ko yung bata, kat-kat niya siya ron sige. Pat. Tingnan to. Tingnan to, wow. Kuha na ko. Saya. Oy! Maraming iro dre oh, German Shepherd. Oh. Sige sa to ya. Dre pangkarne. Wala na eh, pungol na eh. Hoy, kino naman eh. Uyog ng gina. Ano sukol ng sundang oh. Malumping ng sundang. Pwede mo eh. No. Tingog pala na pagtagag kanino. Hinugasan ka. Ang isa daw. Kaya hindi ka tayo, marunong goyo. Uy! Kala na may sundang. Naog mo ka? Naog ko kay... Wala butong, puro lubi. Ito pikas na lang, pikas. Pikas na pikas. Ako isa ka, uyog ko ng puruan. Alam mo kuha ka totoo. Lubi. Wala itong lubi, wawatagak. Ngayon. Nasa man ta? Wala magyapon na diya. Ay namungbo ko lang mga kapatid. Apa mo? Jangan mungbo ko biya mi. Tabok ta. Ay dito sa mga tabok mga toto. Tabok ta pikas suba. Wala master. Sa pikas yung mga katoto, para naman daw mga kuan. Ay daw kan ito butong kay Dre Dapita daw Dre. Kay Dre Dapita na harbisan daw nito mga ismana. Pikas. Stabok ta. So nata Dre stabok mga katono suba ano. Kunsa ka daya. Kunsa ka. Tabok ta Dre suba. Ya dagang munggo ya. Naguba ang tulay diri mga tutulog tungkol sa suba. Sulok tubig. Tubig dai. Hapit mo ko silbo.
kawayo si sa tanaw. Mura mo kagpilay. Mura tabok tuloy, mura piyang. So, nasa quest mo isa, dito sa nahan. Asa lang to siya? Gimino ko siya ba? Ang luto mo rin nalapas. Wala dalan. Ya! Ya! Ano mo tingin ba? Mula handog naman mo. Ya, tuloy. Iyawan ako. Kusog mo kami ng kape. Di makita naman akong guyo. Asa mo talapin? Kusog mo ng kape. Try na to niyo. Asa man? Kani. Ana. Muli ng kape. Okay kay kape. Tara. Ikato naman yung way hak-hak. Mura ni sa tanan nasa lobby, mura ni di magamit ang hak-hak. Hak-hak. Kaya ako be. Ito lang. Ako duwa. Mas mga kawatag butong gani kusog ng matkap. Gimana wa pa gani? Pakita pa. Oh, hell no. O drama. O drama. Mura gipintik. Ako katutor mo taga kung kumukuhan ka sa panuwan ng lubi. Dito gikas sa taas. Ito sa mga buto. Nahulog. Kawatang magbuto. Ay, siya, tantawa.